So hello guys, maadjong buntag Luzon, Visayas ug Mindanao sa mga tawo nga sa ibang labog sa kalibutan, maadjong buntag. Unja karon guys, hanap pud si Kuya Renz ug ara pong i-share ninyo guys ug asa mi karon. Unja aliwaros pud na sa likod na guys, nag-tiktok pud sila ang kusog volume. Hinaji karon way mga lagpot. Hinaji. Unja bitaw karon guys, moadto mi og ahwang asyenda kay namo ko asyenda adto guys, dako kayo unja. Sa tusipod guys, kibaligjar o kiprinda ba mo kabaw guys, kiprinda siguro pod sa ampa pa kay na special nga ko anagay ko something unja want to be guys kay magkuha mi og bulanghoy man na guys atong kuot-kuoton pero delikado po na guys ug sitag kuot-kuot sa bulanghoy mag-utot ta manang atong ati man nagato ang bulanghoy kay basig og inaglutos bulanghoy unja na half cook ra ko jaw kadto na guys kay makahilo po na siya guys kasi tawag arang bulanghoy kung di tarong luto, maka. O di tarong luto ang bulanghoy, maka. Makalanag. Guys, kung di tarong luto ng bulanghoy, makalanag. Nakujaw po na nga na guys. Manang karon nagpauban po ko guys sa ang mga pag-umangkon o ang kuan, ig-agaw nga mga tumi mga bulanghoy kay lami man jud pud ikaw og bulanghoy guys. Unja nga mo lagi nang watay bugas karon manang na budget lang po sa tong mga bugas karon kay ano lagi tang watay trabaho manang may ito trabaho manang maningkakay tagtaman karon natay makaon man naka-decision mi guys karong adlaw mga tubis ang igagaw nga mga migbulangoy laman kay man lang natong tikibus itong baba man pera ba ato ang bitok guys nga pang kuan ra pang isa kintahin sa tumulangoy man ang mga tumi karon kawas o mga igagaw so karon guys mga tuloy mi ninja man mga tawhan nakakalimtan ng mga sundang nag-tiktok na. So karon guys, madto na siguro mi kay karabing marabog di pa kay init guys. Swerte pod ni mga bulanghoy kaway init kaadyo. Madto na siguro mi kay mga kauban dari mga 4 power pop girls sila anja ako may boys ani ako bisig pinanggaon dani nila. Manang ang mga kauban madto na mi guys kay di mi maglangan-langan kay among gutom na kaadyo unjag basin no makahapit mi adtog bamba manang madto na lang og susunti diyan. Manang madto na mi guys. Nara guys, abot na mi diri. Nahala sa itong sugdan na. Naraabot na dari guys. Lugadan siyang kauban nakalakaw. Hapas Marlene, dali ah. Kaya mauti ating pambato palaro tog kuan bulanghoy. Naabot pa mi diri guys. Niaging last week mo siguro to guys. Anhi mi diri naglaro to mi bulanghoy inja. Man among bulanghoy ran guys. Naras gilid gibutang pero kumpiyansa pud mo guys among bulanghoy nga naras gilid kidagko po sa guys. Anong kumpiyansa mo kay bisan naras kilid sa guys pero kitujo na sila guys og butang sa kilid kay arong di pud maapil og daro kintahay unja man ang amo malarot ta pud miron ja dagko po na siya guys ito ni agi ka nabudbud mig suman ja ani pa nagkuha kay dagko ka jud ay pud o may expect guys nga dagko dai pud jang lusok grabe jud na pamidari guys ga kan sa midari pahuway sa midari karijo kay mura pug hunat po mi kay kapay baktas ga nagdugo ag dugo ni bukal-bukal sa bo sakas utok na kujaw way rabay nurse ari guys nang daari mi pahuway mi karijo dis kalubihan kay aja mong sabak ka bisig bujag-bujagan ta ni ha dumsaga kisa sa tawag magatong kauban usa hay palahon darang ating laruton nas ubos guys ang laruton guys adto mi kay dari ni agi ari mi naglarot mo nang ato mis ubos hingit-ngit bu kamera nara ay tas mabatos-batos guys karabi oy nagikalo na kanay pang usa guys na tawag-tawag aliwaros pero tawag-tawag sang ujab uy buwagi na tang kauban tara magsugod na taglarot kay udto na ha kaya maglarot tagsugod kay udto na tanamot na ta Turami guys, badung ato sa kabalanghihan ka na dapit na anha mi namang live ibot kay marabog dagan-dagan pa jamo nang adto mi. Kaya agmuarsa, wala do laing choice kay agmuarsa, marga ako siguro muarsa ani kay wala may choice ang mga kauban mga niwang man. Nausaan man na. Labong lagi. Labong. Nah, tarag ang mga ano batos-batos grabe. Mga naong di puhalan. Tagi ari kay marag hinlo-hinlo dari.
Ay itong passport na. Makalimutan na rabay entrance. Passport. Abay, gwardiya na rin. Ano siguro na rabay mga gwardiya sibil na rin po guys. Kumpiyansa po na mga gwardiya sibil. Kujaw po. Na ano na tayo larot laman. Ano tayo larot? Na ginoo ko. Bungo na. Ano tayo larot? Ano larot guys? Kadaghan po kaadyo na tama ni. Itong sugda na. Ano siguro? Hala, sugdi na. Kana. Humagaban-uban mo. Masukuan yung passport na kalimtan. Hala, ibot. Magkauban na ito dari. Tagmaniwang na. Ako may muarsa man ka ha. Di na lang kumapilog ibot. Ako may muarsa. Ano nga lata? Ay guys, ako di sure kung tamag ibot. Kaya ako may ilang para sa. Huwag mo na lang ato ang challenge ron. Hala, naunsa naman ng bulang huyam. Raman lagi. Torture. Na, sugod sila guys. Nagko na pug kaadyo di ay nagko kaadyo. Tuwad-tuwad nag-usam. Uwag ko maraglain na ito na videohan dyan mo na ha. Nara. Kisa may agtiksyon ta si Ihid. Ako'y tigsunod. Hala rin baroy na baglot. Bahilo naman Kaya ako may mukuan guys. Ako may mukuan sa nag-uli. Manang di lang kumutabang kay maray mong challenge karon silang upat may mong larot. Nandiyan ako rin mo arsa. Hala sugdi ninyo. Kay ag mo arsa ron karon vlogger ag mo arsa kana hala ibta. Utong-utong nagnaw mararag naog iring ibudlay. Kana. Tabangi day. Mat, ginoo ko. Mutabang na laman jud kami guys kay wa tay mahimo dani. Kay grabe mga wangki gotong kauban dari. Oo ko. Tabang na laman tani. Bastos ubaba guys. Dako pa ko dito aw. Gamay nagawa di. Sangar ba? Sundo nga, oy. Okay, palutan na ba buko na. Ay, sabi sa kulong. Ulit ako Kamera mo paon guys kay arang pang kan po ba? Ay bastos. Ari mga baba. Ay ginoo ko. Ito magawa guys. Uy ginoo guys. Tinawag inibot. First time no guys. Pero na ko na bitok pitoy nang pitoy. Ito gamay no lata nang budan ni guys. Torture mo ko ni Mark Mary ko. First time ko lang tingin. Uy! Ginoo kalami ba ni guys? Tawa guys. Makasarip busil oro sa ba ni? Man. Anak ka ano Ginoo ko. Ano jaga-jagaan to guys ni ato ang kanton ng KFC katong di jan dani magdok dago. Kani siga murag lahi so ni forma murag lami pud siya. Murag taas ka dito moy bus o kay laro ka jo. Laro ka jo na siya guys, grabe. Hala, paning kakay mo diha kay mana mo kuha gagmay patong kuha mi? Naman. Duago naman pud. Sige. Kumbate. Kana. Bira. Utong inhale ug exhale ara magitudloan ni agi nga mo inhale ug exhale kay brag atong imong ilong di mo dako. Hay dako agi mo ha. Hoy gila mga baba dili man kauban guys, mga dako ko gila ha. Bulang hoy ba dyan niya mga gaba ni. Mo na. Agka ni sagot-sagot man mo ipadapi na ninyo. Ay sagbot-sagbot. Naagmoy pos ara si Ihid. Lamit pug hangin dari guys kay murag wa pug mga kaskar manglupad po. Manglupad pug mga kasar karabing lamit pug kay hangin jo. Mi po dari mag TikTok siguro mi unja jahan ra mag attach ka mong TikTok kay murag mga buang-buang sa mga TikTok kay kaniya man kauban tay marutay. Abi ko guys og kuan ra sila guys, simple ra nga tao nga manarutay bulanghoy, mang TikTok mo dai pod. Mo nang basin dai pod masikat og TikTok sila guys, kuwaon lang mag model sa ibon man na lang. Enggak tayo mga kauman dito, laban ng kakay riha. Tarabing diwang ka sa bata. Bilib juga ning bata guys, bisig gamay ka adto ning kakay gid kay bulangoy naman BSP. Laging tatak, isinilang kami. Uy, kanta naman ron. BSP. Diyan halapan ning kakay din na. Mo kabang pa ning kakay. Ako may moarsa guys, manang di ko mutabang. Nila kay ganina guys, nakita mo jud nato paglarot na ho Ginoo ko. First time to na man kibitok. Itorture siguro mo to sa mga kuan guro giingon nato. Nangalata na no. Yan ka din nangalata.
Kay kani man good guys, kaning area dani is ang anjo ning yuta sa una unja giprinda pod. Nya gidaro pod si zaman ng aga ng bulanghoy guys ha. Matingala man ta skid kilid kay bawo po ning nagtanan mo po ko kabaw ng kibutang skid kilid. Pero nakabantay po ko guys sa kilid kibutang kay ko man po di daro man po guys ha, gidaro ba man gitoyo og butang sa kilid-kilid. Mana to makita. Unja. Nadag ko guys. Nadag ko Ginoo ko dagagmay sa mga kaadyo guys. Uy Ginoo ko para mag lami ni kasing swerte jud ning bajiha guys. Uy kay gwapa ka jud dagkog jang kuha. Dako kuno gani na ning sa dako gaw Uy proud sa guys dako gijaha. Grabe jud kaning bajiha guys na di na to dulitan kay mauwaw si Josh camera. Pero TikTok grabe aptika. Manisa guys, nagtalik ko, nagtuwad-tuwad gani naman gwapa ni kaadyo sa personal. Gusto mo contact info tawag lang po na ako guys na ang description. Unja lang ipakita ninja gagawapa ni bajiha. Lang iyatat siya pangan, Marlene hinampas, mga hinampas, mga kaliwat, ug ihampas sa pagjo. Wala. Atong bajiha guys, swerte po siyang adlaw karon kay dagkog nakuha. Unja, murag hapit na sulod igitungag sako gang nakuha guys, hapit nagtunga. Maadyo din yung mga kauban guys, uy, kay mga kusgan. Kani po naka-jacket ug buwa guys, mo ni mo kusog mga nihay. Kugihan po rin tawhana unja kwaos Ginoo. Ay, bujag po aja po kuha Ginoo kay buta na magkaadyo. Unja kay karong kuan guys, April 23 is birthday ni Marlene. Kung ginsay ganahan mo kuan din na mo sponsor og laptop. Uy, kuja man na mo sponsor og laptop. May mo sponsor og house and lot. Uy, Ginoo ko kagujaw. Manang birthday ni Marlene at i-great si Jazz sa iyang birthday karong April 23. O gusto mo mga ari-ari mo purok 5 bulilis sa padalan mo cake guys. O gusto pud mo kay nga mag-ari-ari mo birthday sa mamoyda. Pagpupusan na mo na. Dara nakalimtan na. Nadagko guys, maputiun po sa hiluhon. Hiluhon si Jazz nadagko. Kay Ginoo ko dako pag ako ana. Ginoo ko. Dara isa taro. Dungagon na pud din na datudaghanon kay agdig arsa Ginoo ko. Ako mo arsa guys sa bukat ka. Maniwang pinagga ako ninyo guys kay sina tungo tatabangon ulo madato ko po. Okay. So karon guys manami kuag bulanghoy madto na lang ni guys among pangtimot-timo ang dito mapalabi di pa ta kumpiyansa sa bulanghoy guys kay og di tarong og luto mo unsa to Kamatay. maka budget siguro po na guys agtijan kuya po ning bulanghoy kay mabani ni source of life. Mani buhat sa mga pobre guys nga kanap lang wanay bugas talihurot ag bugas. Maning kakay tas kilid manang naatay tambas bitok. Manang TikTok mo guys. Ha? Buwagi na. Buwagi na. Ang tawag mo gisamok-samok mo gud mong uyab gudag tawag nang laro tag bulanghoy nang tawag mo natin. A few moments later. Dara guys. Ako ra pa nagmahay guys, kay ako ra pa giparas ang kauban. Labi na kakoy na pud mi guys. Mani mong kuha di ang giarsa kay wala may lain mo arsa guys. Okay, agang mga kauban mga niwang man. Man ako na may mo arsa tadi kay what choice. Mana nag-vlog na lang po ko dire bahalag nagkamalisod kay bambam naman kay di ta maningkakay guys kay gutom naman. Kan talihurat tag bugas. No choice mabalanghoy laman ta guys kay mamay madret bukid ngani mga pobre diri samtang galakaw ko bagang mga kauban nasa na sila ta grabe kay wahay pa sila guys aga ko naning kakay na lang ko direk uli guys di na ko maglangan lang aga bugat agang giarsa unsa ko atong tag mulusping ja kanay bugat ka do dadagko po nako ganina dagko unsa muna ako nag-uli kay grabe langanan mga bata grabe langan nagkauban kay bulangan-langan pa pud ko. Ako arkansi kay nabagagi arsa gilahawa. Sigaga ya na maglakaw man gaon na ramang lakaw guys kay nagkamalisod ako diri. So karon guys nagigapoy man ko unja man lang mao na siguro pud to. Di na lang man ipakita dinjo aga nang niluto. Busay porma ang mag-green nagluto may kamad na ilo siguro pud na. Mana ayan ako mag-end siguro og daghang salamat sa tanang tan-aw sa nagsuporta sa akong YouTube channel. Daghang salamat nga unta kamo magpadayon sa akong YouTube channel unja unta dili mo magkuan na mabag-o diri na ho ug mara siguro to alang ki-share ninyo ag kuan bulanghoy madunay madali diri sa bukid kung wala bugas ug talihurot tag bugas madali
ang kuan pod guys, ang pangutanaw nababat ka balanghoyan. Hindi atong balanghoy ka ng silingan ra, diyan mga umuharta kujaw ka duna. Man dili ta mga ngawat-ngawat kay hiluanon sa tagaduga dyan. Diyan mara siguro guys, ug daghang salamat ug see you na po sa next vlog. Bye bye.